Gipang sakmit sa lokal nga gamahanan sa Dakbayan, Sugbo ang 27 ka mga small town lottery kun STL booths sa unom ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo tungod sa kawalay permit. Sa ira natong detalye nining report. Gipangkarga sa masakinan sa City Hall kini mga booths sa small town lottery kun STL nga nasakmit sa masakop sa probe sa pagpanguna sa business permit ang licensing office kon BPLO. Maabot sa 27 ka mga STL booths ang nasakmit nila sa pagsuhid sa unom ka mga barangay sa Cebu City Atoll sa unang adlaw sa ilang operasyon. Kini subay usab sa kabanduan sa acting mayor sa Dakbayan nga puuhon ang mga STL sanglit wa matod pa kini permit gikan sa lokal nga gamhanan sa Dakbayan. Matod sa pangulo sa BPLO Terencio Saavedra nga bisan og adunay permit gikan sa pagkur ang naasoy mga STL apan matawag gihapon kining illegal tungod kay wa man moagi sa LGU. Tungod kay wa mo bayad sa ilang obligasyon sa syudad, dako matod pa og mawagtang nga kita ang Cebu City. Once nga mo engage ta ani nga negosyo kaning gambling, natay ordinance na nga magkinahanglan gyud og RONO, Resolution of No Objection from City Council. Kang ikaduha, letter of no objection sa mayor. So kana gintulong magpuyog gina sila before matagaan og business permit. Ato aning confiscate, no? Confiscate until such time nga makapag-provide sila og clearance coming from the BPLO sa Cebu City nga cleared na sila, nakabayad na sila sa saktong mga taxes nga gikinahanglan nato. So makaprovide sila sa license. Giklaro sa BPLO official nga gipadad-an na nila og notice ang tag-iya sa mga STL nga wa niya ibutyag ang ngalan nga motuman sa rekisito apan na pakas kini busa ila na kining gipang sakmit. Sinugdanan lang matod ba kini sa paggukod nila sa mga STL operations sa tanang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Last Friday, nihatag punta nilang notice nga willing ta mo tabang nila nga mo-apply sila og permit pero until now wa gyud sila mo respond comply. That means illegal. Illegal yun. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.